and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Mulaban gyud ko ninyo. Magbakamatay ko uban nimo to Rebs. Bertaga-norte o taga-south? Shake, may shake. Dali lang ba? Ako ray bahala. Bangag sa ilo. Oh, hi, Adan. Ikaw manggudi ay. Ay, budiday. May kauban ka diha? Oh, ha? Ako? Wa man? Nakadungog magkakaw. Doon na kayo istorya. Wala oy. Ako ra tong cellphone. Nara magukoy gitanaw. Mo ba? Ay, sorry ha. Disturbo hinunti ka. Walay kaso. Sige. Ano si ko, budiday? Sige. Bye. Uy, Bridge. Kasi man to? Si Atan to. Si Atan? Atan ba? Wa man siguro problema nga kung paibaon si Padre nga ni amo. Pagbinuang niya, Bridge. Ayaw lagi. Wa na sa kinanglan ang paibaon ni mo si Padre kay di man may mong puyo din he. Bangag sa ilong. Uy! Unsa? Kay asa man di ay mo puyaw? Ay, di na kinahanglan nga may bawo ka, Budets. Oy, kinahanglan to, Rebs. Nasultihan ko ni mo. Kay nabalak ka ko ni mo may kung unsa inyong kanon o magpadayon mong tago-tago. Basta ayaw kagol na mo, bangag sa ilong. Biyan na lang yun, Draco ni mo, hangtod to, Rebs. Kapila naman tayo kapasabta, nga di na ko si Toribio, ako si Arturo, bangag sa ilong. Hey, shake my main. Musik, miming. Bahala nagin sa imo sulti na ako nga panganto, Rebs. Basta kay banag yung teka. Ilong na na Budets sa'yo eh. Hagin mo. Sige ka lang. Bahala na bisa kapila pa kunin mo pasakit ang istorya. Mas milabaw maghihapon ang akong gugma din mo to, Rebs. Bangag sa ilong. Gisabot lagi hapon, tika. O, dawata lang niya ako hatag ni Mau para doon na mo'y magasto. Ay, sige lang. Nawat na ni mo na, nakunot nagsamot. Kung dawat na. Nawahyo ni Mau. Musalga ko sa inyong kukabildo. Salga. Na ikaw din na nasluyo. Abi na ako kaligi ka barong skilid. Ikaw din na Sining, Budets. Abi lang na ako. Ako lang ay dawat, anak kay. Naikog na si Toribio ni mo. Mao ba? Oo. Sige, Lose. Budets ay. Dira, duwata. Maayo na lang ni panggasto ninyo. Uy, salamat in taon kayo, Budets. Salamat kayo. Abdi. Abi, sibog ko na, Budets. Ay, sa ba? Sibuk. Pakuot na sa ko. Ay, coach. Ay, nanas. Sugam ngumot maglubot. Uy. Pagamitan mo na ko ng bangko, eh. Ayaw likurin kong kamot. Bangag sa ilong. Agay. Saan man na ni Imo mong ditong bangko? kamot, sakit lubot na. Bangko, saan ni mo? Basta kita tanaw lang. Tanaw ra ka? Bangag sa ilong. Uy, shit, Memeng. Nanong nipatong ka ng bangko? Usabo na mo gitanaw des ka May. Ako lo, ay panguot ha. Kakiyot gila ning bubuta. Kasi masipyat kag kuot din na kumot, na kung lubot yung mga kumot. Kanang ito. Uy, lala! Siyo! Ay! Uwa naman din ng yawi, siyo! Wala diha ang yawi. Oy, saan ang yawihay yung gipangitra? Budets! Nakakita kag yawi din ni Budets. Unsa lagi ng yawiha? Ay, ayan ako pangutan na tubagas ako kung nakakita baka bangag sa ilong. Ay! Tempahan. Kuan! Ay! Wa ako kakita. Kay ngano lagay para unsa lagi tong yawi, ha? Imposible ni Ruwato din eh.
Pida, kano sa pamanay ka ni Puyo din eh? Sukad nga gidakop mo. Pero sir, usap, wadyo kakakita og yawi des kisame, bangag sailong. Ay, wa lagay. Pagsultis tinood ba? Agiing nanti kang wa. Shit, memeng. Miming. Sabay dago ay atong yawi ha. Tapos na kay yawi. Wa mi yung kakakita. Wa lagi ko kakita. Wa Bangag ko. sailong. Wag yung ko kahinom daw. Nga doon ako nakita ang yawi. Kasadihang gay papuyo ko nila padre din hey. Ila di gilimpiyuhan ng kwarto. Nang limpyo man sabdo sila sa kisame. Kisame ng limpyo. Ang akong nahinomduman si Atan o katunggingan lagkaren. Si Atan. Oo, si Atan. Itong taga-uslog nga ang tuno siya sultihan, murag taga-dalagit. Ayo, mao. Mauto. Bueno. Sugo nung taga-Bodij, be. Ay. Mamaliw mo ha. Oh. Pangutan si Karen ug Atan ugma kung nakakita ba sila og yawi dinhi sa sud. Oh. O diha sa kisame nga ilang gilimpiyuhan bangag selong. Oh, sige. Sige, tabangan ta mo. Pero, kirahan lang tuganan sab ko ninyo kung asa mo paingon kay aron makatultul ko ug asa ta mo adtuon. Ayaw na lang lagi pangutan kung asa mi paingon. O niyaw, saan ako pagtultul ninyo kung makitaan ang yawe? Kami rin mo duaw ni mo dinhi. Mubalik rami dayong dinhi ugma bangag selong. Ay, mula ka. Gyudi ay mo karon. Bidasan ni mo. Era ko pagdagag pangutana, Budits. Iganahan. Basta kay sundan lang ang among gipamalihog ni mo. Bangag selong. Sure, nga mo balik yung budin, hey. Ay, lagi, promise. Mubalik rami dinhi. Oh. Og ayaw lagi pagsabak ang bisan kinsa nga mubalik mi dinhi bangag sailong. Oh, come on. Shit, memeng. Angay kitang magmamidan tayon samtang wapamadapi o mapatay sa kapulisan katong duha ka kriminal. Ako lang giingnan din do nga mag-amping kanunay sa itong mga lihok kay delikado gigaayo itong mga tawhana. Tinood na. Nakuha nila ni Hepe ang kinatibok ang impormasyon bahin na itong mga tahuana. Naa sila'y dagkong kaso nga nalambigit sa drugas o pagpatay. Oh, mo ba? Tiaw mo na. Mao na hinungdan nga angay gilas lang patyon. Kung mauna, nganong gikumpiyansahan man na nila ni Hepe? Nganong naabot mas punto nga nakaikyas pa tong mga tawana? Maray dakong sipyat nila ni Hepe. Kung bot gani sabto nung ta, angay silang mapapha silang sa ilang trabaho. Pero ako mo'y mihangios mayor nga hatagan lang una og chance. Marisol. Kung tinuod man ang mga isyu ha, dako sila tulubagon sa katawhan nga nakaikyas to mga tawhana. Ito na. Kana, tinuod na mayor. Mao nga naningkamot gid sila si Hepe. Ako mo'y nagdasig nga ako silang gidasig umayo nga dili gid buhian to mga tawhana kung ila man ganing madakpan. Maayo. Maribing. Di sa tingali maayo nga patsyon dayon, oy. Maayo gyud nga dakpon lang, unya, imbestigahan. Kay aron ba, may bawaan sa mga tao kung kinsay nagpaluyo nila nga nakaikya sila. Bitaw, maugid unta ni sakto. Lisod kayo ng silutan dayon nilas kamatayon, uy. Hoy, kamong duha ba? Hoy, kamong duha. Wa mo masuhito og balaod. Ang mga pulis mas nasayod na sa tanan kung unsay ilang haom nga aksyon nga himuon. Para nako, sobra ra sa gyud nga pahamtangan og silot nga kamatayon. Bida. Kinahanglan tay ba nga i-prueba gyud una sa korte. Kung tinuod ba ng mga nanggawas nga isyu batok nila. Bitaw, mausa na akong prinsipyo, tay. Kinahanglan nga maningkamot ang mga pulis nga madakpan lang na nila og dili nila patyon. Bida gininyong duha. Mao na hinungdan nga misanay ng mga kriminal tungod anang investigar nga way kapuslanan. Oh, Sa way kapuslanan. way kapuslanan. Mao maginusto tay. Sa yupon tanim. Mo ginusto tayo oy. Naman ay kapuslanan. Kay abi ni mo tay, di ba sa lalim tay nga mahukman ang tao nga dili patas ang hustisya. Okay day na tay. Labi na tay nga
Gusto ang katawhan nga masayod kung kinsa gyud nagpaluyo nila. Ay, ka ba mura mo no kag may pabor ka sa mga kriminal? Tay, husto man sad si Riming tay good. Wa man mi mulaban atong tawhana. Ang amo lang nga angay yung dakpon og imbestigahan sila. Aron musulti sila sa tinuod kung kinsa nagpaluyo nila nga nakaiskapo man gid Ay, sila. inom. Sige man naglalis good. Onya! Nagtuo mo nga nagtuo sila. Ha? Ha? Nagtuo mo nga misulti sab sila sa tinuod. Tay. Ha? Mindset ba? Mindset. Ikaw Para nako no. Angayan silang bitayon og dili angay buhion. Kini, iwa ni Mialin ako. Klarohon ko ginig-sulti ni mo. May lang gani. So, Kay pinangga, kay na. Pinangga tang budiday. Diriyo ta sa ata. Ay, baya. Yatagan yun ta og kwarta. Aron atong magasto. so, Batay ka. so. Wa ko mahimutan na siyo. Gisamukan ko ng budiday siyo. Nagdala na di man na to siyo. Pangag sa ilong. Ayaw magsulti na, Tor. Ha? Di ka mahimutan ng kwarta. Ano may giyatag? 10,000. Niyo, 10,000. Tunggal lang sa tanas siyo. Oo, andi ako. Imo ning 5,000. Para tayo magasto para palit og pagkaon. Pero siyo, asa na makada itong yawi nga kung kitaguan siyo? Kinsa siyo kayo nakakuha ito, no? Na ayaw na pagmuna-una anang yawi. Ha? Na makiabilidad. Maabli na to. Maabli na nimo. Way problema. Maabli nimo ang pultahan sa inyong underground. Uday, no? Oo. Husto tuod ka siyo. Kanang imong nadiskubrihan nga abilidad. Abilibad na. Makatabang na nato. Makatabang na. Pero murag nadasi ko sa mong gisulti siya. Kalimti itong yawi. Kalimti. Good. Forget the yawis. O, yan. Parenta sa itong mission siyo. Mga una, Tator. Kailangan doon ay usa nato nga palit og pagkaon. Ako na rin palit siyo. O sa may gusto ni mong sudanon. Kiring. Ito lang barutohon kay nauyon ko itong putsiro. Baratohon. Baratohon pa. Nauyon ko itong putsiro sa baduyong. Oh. Kira. Pila man kayo ay mong gustong kanon siyo. Usa lang kultur. Ha? Unya, kaning gamay lang puso, bisag mga 5 lang. Okay na kuha na. Sige. Kung lay mo palit, papilin ka din siyo. Pag-amping biyator, ha? Kaya ba sinong mailhan ka sa mga tao? Pagkuhan, kanang magtabon ko sa kong naw. Para di ko na mailan, bangag sa ilong. Amping bayag yung taon. Oh, come on. Bangag sa ilong. Alerto gino ha. Ayaw mong patay-patay sa inyong mga lihok. Pero kinahanglan nga di ta masipit ini. Aron di matigaw nga itong misyon. Matubad, boss. Ang uban ang tusunahan ha. Ugandamang iyong mga armas. Kay pila lang kagutlo, muagi na karong taon-taon ang grupo ni Alvarez. Sabi mo? Boss! Uy. Nanapan din yung sakyanan nila na Alvarez. Sige. Paganda mo. Ano? Huwag na ibawal mo sa inyong bato, ha? Ano, boss? Ano? Ito sa makita. Tuol na kayo sila. Kamantay sila! Ang sabi ka! Ayaw ko siya! Atras! Atras mo! Atras! Aray! O sige mo! Ganun may atras mo, ha? Hoy! Ayaw palagad! Hoy! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!